Naaresto sa gikasang simultaneous anti-criminality law enforcement ag duha ka mga most wanted person ug 8 ka mga wanted gikan sa Febrero 17 hangtod sa Febrero 24 sa Butuan City. Lakip sa dadakpan si alias Ven, top 2 most wanted person sa city level tungod sa paglapas sa Section 3 Republic Act 1088-3 nga walay piyansa nga gitugot sa korte. Nasikupusab si alias Nap, most wanted person sa provincial level o top 3 kini nga nagatubang sa kasong pagpanglugos nga dunay girekomendang piyansa nga 180,000 pesos bugti sa iyahang temporaryong kagawasan. Ang maong kalampusan nagpakita matud pa sa padayon nga pagpaningkamot sa Butuan City Police Office sa pagdakop sa mga wanted person o pagpalig-on sa kalinaw o kapsay sa komunidad. Mga katropa, nagproblema ka ba kay kanunay nagluha-luha ang imong mata? Sulay ang Vision X Plus Soft Gel Capsule kay ang maong produkto nagpunteriya sa pag-ayo sa sakit nga naa sa atong mga mata. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, John J. Lebrias, XFN News.